Pamilyas babaeng namatay human giatake sa hubak kaniadtong Domingo, duha ka adlaw human mabakunahi sa COVID-19 vaccine, di na mo reklamo. Adunay live report si Marie Dumabok ka fam. Yes, Bob, kana ang nakabot nga desisyon sa pamilya ni Sydney Rose Panimdim kay buot nila nga hingpit na kining makapahulay o nga nadawat na nila ang kamatayon niini. Dili na buot si Zenaida Panimdim nga mahasol pa ang patayng lawas sa iyang anak nga si Sydney. Mausab kini ang desisyon ni Jemar Villasiran, kapuyo ni Sydney. Murag kuan naman lang ko. Murag bunog naman na ang haya ana. Bunog naman. May tag mo kuha sila sa haya. Babalik pa ba ang ginabadili naman? Bisag mag-unsa pa ta, wa tay mahimo. Bisag maabot pag nag 1 year ang ilang pagsigi ko. Dili na gyud. Ang makita nila nga ang dagway, mura ginayang porma nga mag katawa ra gyud ta siya. Mura ginay lang na kuanan jud na wilingan sa among mga silingan diri. Uyon ra jud ko nila. Kay ang ilang desisyon mao siya ako sundon sad. Nagtuo ang inahan nga posibleng wa ipaybaw ni Sydney nga hubakon siya sa dihang nagpabakuna. Gani bisan kanila, gitago man ni Sydney ang iyang gipamati sa lawas. Matod ni Zenaida, hubakon kaniadto ang iyang anak, apan nahanaw dihang gipakatawong ikaduha niyang anak. Nagidadog 13 ug 10 anyos ang anak ni Sydney. Namatikdan usab ni Zenaida nga dibalik ang hubak siyang anak, human mabakunahi og Sinovac. Base sa vaccination card ni Panimdim, una kining nabakunahan og Sinovac niadtong Marso 9 ug nahatagan sa second dose sa Abril 9 sa niaging Biyernes. Pagbakunahan na kay murag 1 month naman na ang iyang kanang singa na kanang para paas. Nebulizer, maro man na diri na 1 month na diri stay niya sabay ang nebulizer kay to aron after sa first dose. Namatay si Sydney sa miaging Domingo sa gabi. Samtang nasagmuyo usab ang kabanay ni Sydney, nagipalubong dayon kini gahapon sa buntag. Wala man gani sila tugoti nga mahaya ang patayng lawas ni Sydney bisan usa lang kaadlaw. Kay matod pa, girecord siya sa Talisay City District Hospital isip suspected COVID. Basta vaccinated na, okay ra gyud siya mahaya. Wala magid man bisag ihangyo na mo ma'am, bisag 1 day ra gyud ta karon ta ilubong okay ra unta ba makita sa iyang mga anak. Dili mahaya namo kay ang gibutang sa kan COVID suspect. Kung ano COVID suspect lagi nga gi-injectan og duha ka inject. Nya wa gamit ang inject. Nga nag-COVID suspect man gapon nila. Gisuwayan sa GMA-RTV Balitang Bisdak pagkuha sa habig sa Talisay City District Hospital. Apan gingong way doktor netong higayuna. Apan gipasabot sa gwardya nga protokol kini kun patay na nga nadala sa hospital ang pasyente ning panahon sa pandemya. Samtang padayong giawhag sa Talisay City Health Office sa mga frontliners ug mga senior citizens sa dakbayan sa Talisay nga magpabakuna diya sa Lagtang Gym. Bob, ang Talisay City Health ang nakabakuna na og dulaan sa 600 ka mga frontliners sa dakbayan sa Talisay ug nga nakasugod na usab sila sa pagpamakuna sa mga anaa sa A2 priority list nga maong mga senior citizen. Bob? Fem, ato na klarohon, kagahapon ang report gikotra bata sa Sunstar newspaper unsa man ni AstraZeneca or Sinovac diyon gipabakuna ani kay importante biya kayo ni. Yes, Bob, mo ko nagiklaro ganiha sa pamilya, direct family ni Sydney Rose Panimdim, gipakita sa tua ang vaccination card nga Sinovac ang nabakuna ngadto kang Sydney Rose Panimdim niadtong March 9 may first dose ug ang second dose niadtong April 9. Diin man mitumaw ning AstraZeneca kisa may sulti ani kagahapon. Yes. Yes, Fem. Yes, Bob, usapod sa ilaharap pong mga relative kagahapon, Bob. Okay. Mao ba nay policy gyud diha nga suspected COVID kay importante ba kabawo naman sa atong tradisyon nga mga Filipino kung pwede pa lang dili ilubong na atong patay dito ilubong pero kinsa may nag-declare ni ato nga suspected COVID patient to kano sa man na COVID ang hubak.
Bob, mo na gi matud pa man ni atong pamilya nga usa ka doktor ang wala ni perma nga mamahimo kining mapahaya or mamahimo pang madala sa balay kay matud pa man wala kini maswab diha sa pag-abot kay tungod kay dead on arrival naman si Sydney pag-abot sa Tambalanan ug ingon man giingon nga usa kuno sa protocol ni ini nga kun maabot diha sa Tambalanan nga patay na tungod kay anaa sa pandemya himuon nga suspected COVID, Bob. Daghan namang kaso nga namatay gyud unya giswab unya may resulta nga positibo o negatibo ba ka? Di ba? Nahinumdum ka diha Ang toy. sa itabo ni Sydney, Yeah. Bob, mo to wala man siya mas Yes, ma'am, go ahead. ang sa nahitabo kang Sydney, Bob, wala kini siya na swab, mo to bitay gireklamo sab sa pamilya kay labi na nga nakaduan naman uta siya sa pagpabakuna. Sa kaduhang dose na unta ganito yung pagbabakuna, mo to ihapong gi-question sa pamilya kung nganong wala pa gyud tuguti o nganong gihimo pa gyud nga suspected COVID. At the same time wala usab kini na swab pagabot sa Tambalanan tungod kay patay naman. If you remember nga diha gyud gihaya nga gipaswab ni nasuta nga positibo nga gipalubong dayon ni Mayor Samsam Gulyas nganong tong namatay ni abot sa ospital nga wa pa nila gipaswab para sa in fairness sa mga pamilya ni namatay Fem. As far as I can remember, Bob, nadala to siya sa Tambalanan nga buhi pa and then mo to na swab and then mo to namatay dito sa Tambalanan nigawas later on nga positibo sa maong COVID-19. Mo to kung na-remember na, Bob, niya mo to nahaya na later pa nagawas ang maong result nga nagpositibo. Salamat Fem Marie Dubabok sa imong live report.